Ko dani ila ni Auntie Mercy gikan ko nag-meeting unya mangisnak din ta sa Kalami! mangga unya naa si Madam. Hi guys! Mm, May hapon dia. bago pa sila nag-abot kasama niya iyahang kabayo takina ginaha takina. Kinon. Kay basig mailog na sadna. Ay kabalaka guys. Kay dili si Lusan si Alan. Unya magpagwapa ra gid sa motron aron na nagib mag-ugot. Alay! Kay kani sunog na. Sunog at Nasunog, tiki. eh. Nga baki alaga. Puti para ba yung hita? Narao. Nami kay nasi papatuto. Auntie Mercy. Guys, Alan. snack tag kamote. Naglungag ko kamote para snack namo. Paresan nila mo sa dalawa tayo. Ali lang. Magani maka-istorya ako mga mangutin anak nga laki. Mga siya lang nakaakon bukal. Ay nakapol ya. Ikuan siguro kay para makapalo sa kampo. Balik ka Ikaw pala. Ay, ito ni mo? Amo tang law kabayo. Bakal lekol. Yan na. Pangapi dito, Joy. May ninit dia. Kape na ko. Ako sa paon. Lugaw aron mga iko. Hubog mo, hubog ang dalan oh. Kuan nilalo. Tignan na yung ipon. Naibot ni mo na? Paibot Ape na. lang ako dugay no kaibot na to. Amuok? Di na maibot kay pamuok man. Pati kaibot? Kaibot na? Ibot gi ako din hit. Nagabot na. Taas kay manang oy. Sakit kayo? Di man, ko bagay sa pagdugay na ibot doktor. Wala naman ni dinit eh. Ano ikaw nang ikaw gusto ba atat. Sa center ba? Dahil mo de? Wala naman din niya. Dire ka. Muna ako ipaibot. Kung nana. Uy, saba, pag saba, ba kung kuhan kigdungan ta, kay paibot po to. Kuan na betong ako si Tinsar ako gasto. Center? Tulo kang ipon niya. Sabay ta ba? Lagi Lunes man na kasagara. Pila gasto, Joy? Si Tintar ako. Pamuok lang diri na. Unsa man si Tinta palit sa kuhan? Ikaw ang palit anesthesia, 35 anesthesia, tulo ang giibot niya, duwar kay anesthesia nga ako. Wala sa nagsakit. Oo, wala nagsakit. Dugay lang sa malagi. Ngaji man sila. Ay, nakawala na sila de. Ngaji sila. Ano ako? Sa jara, guys. Nang sa natin? Wala na naman siya. Yan live okay? Live ta. Ay pa. Kung ila mga kamo mo kung kamo mag-feedback nila, mas guda ko yung views ko sa ila. Ipundo no mga viewers sila, kamo ko sa viewers kay dagan man sila nag-subscribe nila. Wala. Kamo nila ko views. Kasi hilabot nila di ba? Muda ko yung views. Kasi di mga basur. Yung natural ng basur na sunod. Paso na ni ate ba? Withdraw man ni Ritzy. Storya ko. Hindi ako views. Oh, untag ka mo Unta. Paso na? Di abot o 18 mil. YouTube. Ha? Kamjoy. Kakang mo kay eleksyon. Napay isang matatan. Yung tagsyon ka butad. Yukat sa ila. O gyatan. Tubaga gini yung kuwan, kana. Manunglo siya. Pero kung hindi mo si Ritzy na inap,
Kailan makatagdan dyan, Litson? Pilit siya sa Ha? Pero ganun na sa sistema kakapilit. Kaya ito ka mo sa Facebook. Magkadala ito niya Pagkali ba? pag-andar. Pag mo andar sa jalan, Nag-end ba? Joy? mayor ba itong English? Ito natin. Nanungulo niya. Uy, dagan niyo kay Tulitson, gipos na dagan kay Bilin. Dapat ko na isa kabuk dito matagtad. Ang isa kay taksar kagutad panghatag ko sa pagkabuntang aging. Ngalaon dito sila. Dugo pa yun. Madulong no kay Gildin, dugo ang litson hatag taksar kagutad. Agaban sa naglutso-lutson. A few moments later. May tatao. Ay, abi dugo na siya. Nara sila guys, o ni Maya Mia, ng langgam. Tikling. Ula na ada na. Pag singgit ni ate kinagbangon rito sa papang kay nakatulog naman tayo. Tara. Bijukihan. Maninoy. Balang gadag uwan-uwan. Simba ko. Ang kanta ka na siya. Simba ko na isa nabuang. Lain na yan, tripping ko. Kung saan nagkagulo man yan. Guys. Hoy, ay panood na diyo. Yang idas yang. Ay das. Yo yo yo. Go yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo. Aman. Asa? Dai, dai, dai. Kamu dah. Ikaw ba? Kamu ba? Ikaw ba? Uy, adto mo dito sa layo, ma. Kuana. Idas, idas, idas. Na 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 na. Na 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 na. Run. Yun ba? Ay guys, ito deh. Ay guys, ito lang yung lo. Guys. Ito guys. Ay, sa akin yung sanilas ha. Pero ada ko kusina deh. Ang kulunggong guys. Ito dani. Jay. Huh? Dia wala dia ko sanilas. Wala dia sanilas. Ari dani. Kita sad. Diha di dali na ko ano wala dia ko nila sanilas. Sipot kita. Ano ka nga vlogger ni? Diha. Dito nagduol. Ano? Pagdumi. Anak udah na alting ko. Cucu mana? Dagan na kay saging tayang dah.
A few moments later. Maayong gabi ikaratong tanan, gikan ko nagkuha dito sa tarpaulin sa Balingwano. So ito na yung tarpaulin para tomorrow. Din sila nag-prepare na po sila sa para pang ugma. Ya, si Auntie Nilda karon pa lang nag-abot kay kusuguan dere. Unya akong mga tiyahin nga mga gwaping nga walay mga bana. Itong naghuong ka dito sa kuwan. Sa kaya ron ba si Auntie Imag, si Auntie Linda, unya si Mama Bibing, si Mamang, Hi guys. Tabangan ni taon namo guys ang akong mga ayaan. muna silang mga Luwi kayo active. sila, no? Unya ani taran guys, kinaaman sila dani sa sala. Mga blooming pa. Sala unya dinita paingon sa kusina kay ang pagkaon na ra sa kusina. Di ang pagkaon nara sa kusina unya ang manok prepare na para tomorrow tulo ni kabuok na among gilimpyuhan ng bibing ug ni mamang unya karon sad kuno kay magpanihapon pod mi so naay sabaw with sabaw with kanang tanglad unya ang atong ipares na sa sabaw na ara, wow, litson paksiw na So didto pa din gikan sa kamada, charot. Mga niya samtangga pa init-init ta dinhi aw dani sad ta magong bitaw niya nang kani kay kanon ni kanon, okay. Pipino para ugma na kani talong ni isloy ara ug tanglad automatic na ang sabaw na to guys lami kaayo ipasabaw ni auntie ang litson paksiw balami kay sa ngatanan ni pabutangan din niya sa central na Coco Central kay mo kuno na di ay ang sekreto nga lami imong sabaw wala ka agay Ginoo ko Lord lami kaayo pwede na natin A few moments later. Mata libre. So guys, mga una day daw yun mi, kalami kayo ang sabaw. Naa si Malin Vlog, naa si Mamang, na si Auntie, na si Auntie Linda, na si Mama Ilang. Plato rin. Mali na sa mo plato rin. Nga naman. Sabi, ako nagtutoy ko din sila. Ako dito ko. Ako nga. Bigyan ko na akong karot. Hindi man niya aglupigan niya mamasungit. Dali na doon. Ay libre. Be, ma'am? Ito, sabaw ako udan, ganahan ko sabaw lamig kayo. Biya. Yan, Mabang sarap-sarapon, ma'am. sabaw. Sabaw na, sarap-sarap. Nagkaya ito sarap nga. Mali niya, sarap-sarap, mali niya. Sabaw na po. Sabaw naman. Masarap ba? Guys, mga unta. May utan ba? Init. Sa litson manok ay litson baboy. Ang Dali ba ni ipaksiw litson? niya among gisabaw. Sabawon? Mas lamian pa ko sa litson na sabawon kay sa litson na ipaksiw. Ano din sabaw ito?
Ilan ka nandito? Okay na nila? Okay na to, Jay? Ngit-ngit man ay dito din nila ngit. Yang kaon pa sila o. Anak din. Ang unod na lunod, ang sabaw nilutaw. Naku sabaw diha. Uy, napay sabaw. Uy, ang kamatis. Kamatis. Ano yung dito sa baho na? Mga ulitan. Ugma lang unod. Kuha na kay intimate lang sa tagaroon. Oo. Dispiras, kuman ron, likod-likod. Nga ba, tayo kabulakan ng Juje. Ang nagtanawa sa... Dili na na, unod na na natin. Nanay, unod na na. Ngayon taga-kabulakan na rin ang tanawa sa vlog niya si Rixie. Nabito na sa kanya. Aking na. Bokog. Kita na nga paan? Bukog, unod, bukog. Kita na nga paan? Ba, unsa na duga ba na? Nining. Ako. Hindi. Ikaw na kan. Kuha ko sa sabaw. Tawad na lang si Linda. Ilami din butang kasukal mo na. Tuwa ka mga. Bukog. Dagon ta nga luto, Joy, batok tangan mo asukar. May mo kontrol. Ano, neutralizer. Di na mo kakaong si Keso sa Pinalilit hirapa. din asukar ko ano. Gamay ba bitin niya? Wala akong sekreto. Pinalilit din asukar. Ano nang, tantiyahan niya rin magtamis. Kung ubod sa lobby na kinahanglan butinan. Ay. Ila tang litson lamit. Kobos, bakit litson pala. Nining ko rin. Ano na na? Uy, bunto anak. Marami yung dukot ako nakita dito. Dukot. Ang Nanggala dito. di man. Kasi mga suko sila. Ano ba yun? Umay, ano yun? Dahil na nga. Unod, bukog, dukod. Kung katurang kala, Joy. Gatugangan pa lang kung isa ka bu. Sarap to kaya hong kala, Joy. Mao. Tansyado na nakala. Yung tabaw ba rin? Saya ganit kami tayo sa upan. Tabaw na ganyan atong buwan. Kami. Paklaon. Paklaon. Orang paglaon. Sabaw ra itong paglaom. Ano ito, libre ba? Ba? Naku. Ulit ang lagay sa gusto. Nagban uban ang kanang mag-ihaw og baboy di man apilon ang daga no. Apilon ba? Apilon, dami na nabaga. Ha? Labay mo sa uban. Labay sa uban. Kasi nanay sinsya sa Nanay unahan. Cynthia. Ang pagkaniya. Unahon niya pagkaon Nainom gitang na. daga.
Kuha mga kung gamay sa kung kanon. Ginautain niya. Dukot niya ang gikuan. Mao yan si Marlon magkaon kita dai gi mo kumpanya nga ni Marlon ga puno kini mo plato. Tinda ka Marlon. Ako kung pag dito na nga dumi. Ang yang karne itong buko dili ginulo sa kong plato ipaga ko pa sa tildi. Luan. Aron mga maras kamras na ni. Ito si Malin Vlog. Hi guys. Nga ka na diha. Kuan po na mikos-mikos na sila sa pig para ugma. Unya na sa si Mamang. Uy, guys, na aming sinugba ni Malin. Sinugba. Lasa. Nga among dalundri kay kuan mi. Magtampo mi sa ilang sinugba. Wa na de dia. Nagpalit naman si Malin so kagon. Kanon. Sinugba guys, mga unta, Ali Malin. Agay pagkalami. Ito wala abot. Ipautang ni Malino. Nga untag sinugba guys. Laraman mi dani gawas. Nga anak kan naglawas ka dito balay o binira ka nagdito. Laos pre, mau ko bago ini. Kasi tapos baboy yan eh. Pakasta. Abit. Gani. Kami ini mo takala ba. Jadi itu dukit ka patong. Man pada sa galon. Wala ba sigli dani o? Liwat to sa gana pamili. Kamili. May patungan. Okay. Amin. Ganyan.